300 ka mga pamilya nga natrap sa Sambag, Barangay Matinapangi, Davao City. Atong paminaw ng kompletong detalye sa report ni Radyoman Bien Abano. DXDC Radyoman Report. Yes, Radyoman Gretzel, nagalisod karon sa paggawa sulod ang kapin kun kulang 300 ka pamilya ng mga residente sa Sitio Sambag, Barangay Matinapangi ning ato syudad sa Davao. Human nga maguba ang ilang ginagamit nga hanging bridge. Matod sa residenteng si Ayas June nga napugos siya nga moagi sa kilid sa naguba nga hanging bridge tungod gigutom na ang iyang anak. Nasiran nga lisod sab karon ang tubig mainom ug walay kuryente sa lugar. Busa daghan kanila ang nangayo karon sa sinapang. Nasiran nga dunay lain pa nga dalan ang komunidad apan tasab matod pa ang lapok busa lisod nga magian. Dingi kabalakan nila karon basin adunay masinati nga emerhensiya sa nasong lugar. Kasama mo sa Baritang Serbisyo Publiko, Radyoman Bien Nabadustatak, Carmen. Kasama, paingon na sab ang team sa DXDC Aramen Davao sa maong lugar. Alang sa ipahigayong Oplan Tabang, isipaw ng tabang sa mga apektado sa baha karong adlaw. Di nagtumong kini nga makatabang sa labing nanginahanglan atol sa baha o aron na matubag ang pipila ka mga panginahanglan ingon man suporta sa maong estasyon.